Setyembre 17, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya wala madugay, miadto sa Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, maugayoy paggula sa mga tawo nga naglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya ug miingon sa babae, "Dong, bangon." Milingkod ang minatay ug misulti ug gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok ug nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon, "Usa ka gamhanang propeta mitungha kanato." Ug ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang mga katawhan. Mikaylap sa tibuok Judea ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ko ikaw, O Kristo.